Nangayo kog assistance ni Mayor bahin sa akong bill, hospital bill sa ospital nga nikabat og 1.2 million kay tungod sa akong bana nga wala pud gani naka-survive, namatay adtong August 26, 2021. Kung sa may sakit. Daghan siya dala nga sakit, baan siya na-confirm siya tungod sa iyang pneumonia, i-confirm siya sa pneumonia, COVID pneumonia og kanang taas iyang kriya og taas pud iyang uric acid po. Gusto siya kadugay na confine sa hospital. Na-confine siya gikan sa August 11 hangtod sa August 26, mga 15 days ni sa Gonzales po. Okay. So, 1.2 na dayon. Yes, na 1.2 na dayon. Then ang PhilHealth po kay 300 kapin lang po ang deduction. Nabinlan mi og 800 kapin mo to nga mga mig assistance ni Mayor po. Ang response ni Mayor maayo kaayo si Mayor. Sa una pag yun, maayo naman yun na si Mayor. Karon na-feel na yun na ko ang iyahang help sa amoa. Labi na sa ako ang pamilya po. Nakahatag si Mayor og 70,000 nga assistance plus ni promise pa yun siya nga iyahang madungagan pa. Ako dako kayo akong pasalamat kang Mayor nga iyang min gitabangan. So, Kani daghan mo jud ko parinti nga naa karon dire kay tungod kay ako ang igagaw gikasalman na agyud ni kaning tabang ni Mayor extended pud ni makaabot sa akong kauban maestra, makaabot sa akong mga paryente, kaparintihan ug kasilinganan ang iyahang kamaayo sa amoa.